man si Kiray nga ako matay suguon ron. Asa man kalibataan eh? Dili ba? Ninduta jud sa kuang dula oy. Nahangin-hangin pa. Nya wa pa jud init. 2 3. Oh, Kiray naramang ka na si Kiray bang duwa din na. Te, Oh, ti juga dito man sa kusuga. muta po niyang ate oy. Palasugo kaayo nagduwa pa gani ko. Ganyan na imong duwa nimo. La tumanan to kusugo dito pagdali. Muta jud ning ate oy, pa gani ko kauman sa kong dula. Oh, darang galon oh. Oh, pagkabo dito ah. Yaw. Sige. Kambo ka ana oy. Muka jud ning ate oy, disturbo kay sa kong dula ba? Ang sa malikira na sige, mura sige mag-istorya sa mag-ango-ango. Muta jud ning ate oy, palasugo kayo. Ngapay nagpita ko. Kapon ko jud ko. Biya na po ni sa ate oy. Taga-adlaw na lang jud ko pakabon. Ngayon ba ang nagduwa-duwa ko? Tama na ni oy. Makapiang mapugpunon oy. Bastay buon pa kong balik ha. Ate o, unsa naman po isugo nimo? Bi, dara bi. Uy, napi sa tubo eh. Mo ha? Hala, dito pagduwa na. Ay, daw pula ka, deko. Oh, sama pabunal ka? Di ka bunal taong butungan na ka sa kusugo. Gaya ka ulo bata ka ha? Dili toy, ari na ko.